Mga ka-George, diri na puntang dapita nga side, magpabugnaw-bugnaw na punta diri ka mga ka-George. Kay nindot na diring dapita kay pwede ta mamingwit, pwede ta maligo, o pwede po ta magsugba-sugba sa mga nadakpan natong mga isda mga ka-George gikan sa atong pamingwit. Ug maayo na lang mga ka-George kay nakadala ko og tent mga ka-George. Nga diri na mo ibutang ang mong mga gamit basit mag-ulan. So diri na mo ipasulod. Ug nindot po ni nga tent mga ka-George kay dili na siya lisod as imbuhlon kay mura ra siya payong mga ka-George, imo lang ibukad mga ka-George, mahimo na dayon siya tent, mabuo na dayon siya mga ka-George. Napa na siya mga bintana mga ka-George, so lukot-lukoton lang nimo na mga ka-George para na bintana bas masudlag hangin ba ug makaginhawa. Tanawa mga ka-George, mo na kanindot ang tent mga ka-George ug kuhan ka buki yung bintana na tatlo mga ka-George. So mao lang to mga ka-George, see you the next round.